weak leader si President Bongbong Marcos tungod kay nahantod karon wa pay nga preso mga kabombo. Misamot ug kabati ang Marcos administration sa issue sa flood control project mura man noon og ilang ipalabas nga ang ilarang mga kaakbang sa politika maoy na apel sa kinawatay sa kwarta sa flood control mga kabombo. Onya, tan-awa kung unsa ka lasaw og utok si Presidente Bongbong Marcos. Dili ka mao kung unsaon pag-address ang problema sa baha. Ang mga tao maoy nag-antos sa aning grabing baha mga kabombo. O kiraunta to kini mga nagmina maoy lumos sa baha. O kiraunta to kini mga quarry operators nga nagquarry sa bukid maoy malumos sa baha mga kabombo. Ganong dili man kaya sa Marcos administration nga ipahulong ang mga nagpadayon nga quarry sa kabukiran. Mura magmataha, mura magmahadlok si Presidente Bongbong Marcos nga mamando gay pahunong ang tanang quarry operation sa kabukiran. Nagpasabot lamang kini kung unsa kahuyang ang atong presidente. Walay political will, weak nga leader, huyang nga leader, basiyo kayo og utok.